pa ni? Damo nga saging mo. Tara. O tara. Hi guys, so for today's video is magsorbi ko diri sa akong area guys. Oh, akong area mura jud ako Ko inang kon guys na si Troy nagduyan-duyan. Tara. Kaya mo aning buhatan diri kulungan sa baboy guys dira. Itapad na mo sa kay angkol nga kuan kulungan. Sayang kayo pang kuanon ang mga mais. Nanubo na. Pero kailangan na to siya i-let go. Charot. Ano tara nakita niyo dira guys? Kana. Dili na siya, dili na mo ako Kanira gamay ra kayo. 50 kuan ra. 50 100 ra. 100 square meter ra. Among giutang charot. Kamo ni apil ning sagingan kana. Sagingan. Di na mo ha kanira saging isa ka buok kani isa. Apil pa ni diri mawala na no? Hala. Apil pa ni? Damo nga saging mo. Tara. Ya, ato ning harvest na saging niya. O tara. Ano gamay pa ka siya pero namunga na siya. Sige atong harvest niya betul na. Hala, timinga ni pagkapalita oy kay naay kuan. Nanay bunga saging. Tama-tama jud ni timuon ni Papa karon kay magkuan si Papa magtambak, hinahinay sa tambak bisag wala pa siya yuta. Yan ang tambakan. So ato atong lutuon karon. Hala sige tawa. Nagkanta pa iga inita eh. Oh, ato nang lutuon karon ng saging na ato ang nakuha sa ato ang kuan kanang bunga sa saging nato. Kaya ato ipatimo kay Papa. Muna iyang gitrabaho dira guys. Bot ko na sa kanan niya mahuman siya ra isa. So kung gusto mo bet guys, napay bakante dere, i-message niyo si auntie nga tag-iya. Ha. Ay. Sa dato siyang lutuon. Timingan no, nay bunga. Tara pala dala mi og kuan butin. Wala sige katawa din siya ay. Putol pa. Yo, Troy, oy, nature spring naman tubig bay. Nita ay. So mo na itong na-harvest guys. Pero murag hinog-hinog naman siya. Wala, hinog siya sa kuan ba? Hinog siya sa punuan. Basta may maayo pagkalutuan eh. Ang akong gusto unta katong banana fries pero murag hinog naman siya. So man prituhon nga to ni, dala mo og mantika. Ay, sukar. Dali ko sa tadaran ug sa kutsilyo. Tadaran? Kutsilyo. Ayo itsa. Ayo itsa kay mabukol ta. Masama di ay. Ay gusto daw mo kaon si Troy, charot. Dapat untaan ni kanang hilaw kay sa katanan ano. Di ka mangguna pwede ba? Plato? Apit ka na bukol, charot. Dapat na ikuan. Aka ni mabukwatag ka na sa saging. Pwede ni tanggalan isama. Oo, nang kita na. Kapit sa balita. Thanks. Tingnan lang nato guys, kung dili siya pwede, bahala na lang eh. Wala kang iwa. Ayun mo na? Aristil na. Thanks. Hindi makasukar daw ka diabetes. Si Troy ba kayo mutag sa ilba? Pangutan na nila, saan pagsigaan butin nga walay kuan? Hangin, dili hangin. Watay tabil-tabil. Let's go. Kung na siyang gihugasan ang kuan, bani saging, dili na tibutang atong kuan. Siya pa no? Di ba ang kuan? Nana. Karahay? Ito kasi mabukol ka. Ika. Sada na ko eh. Ang sekreto, para di mo pilit guys, dapat ihurutin mo 1/4. Oh, Mr. Sun, Mr. Goldie Sun. Si Troy. Shine on me. Ano yung ganahan si Miss Rachel? Pwede na nilang? Hindi dito. Pwede na siya? Ano eh? Ano mo na kung siya gipaakalo? Hindi pa guro kayo init? Ayun, tabutan yung space ang sa ulo na ko ha. Amin ako, gahit kayo ni pa. Saging, maibot ang ngipunan eh.
Ang pangaruya, dapat hilaw jud na or ay dapat hinog jud na kayo? Or hilaw? Tama na. Tama na. And please go back so I can stay with you. Oh, Mr. Sun, Sun, Mr. Golden Sun. Ay, arang kainit. Diba? Nakaluto na ta sa atong dili tinanom nga saging. Snacks pa! Dali na! Biliwan na to. Mas okay ning ngani ka kwanda ay hinog. Dali, mas dali na nakita katong hinog tayo. Lata to. Aslog. Snack na! Ini ana imong pagkuan. Trabaho. Kabuutan mo pang. Kabuutan mo. Buutan. Bye guys!